May hapon mag-iksyonan sa magkausapan. Dalay ko ng Diyos sa tanang panahon kita kayunan sa pagtuon sa mensahe para sa ato may pinagi sa balay kasulatan nga masayat ka sa atong pagkinabuhi ng kalibutan. Sa ira na to, ang say plano sa Ginoo alang ka na to. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. I-greet na ako mga viewers kanunay sa inyong dasigon sa pagpatalikod sa akong mga mensahe. Din nagasunod ka mo sa akong mensahe. Tanan ako makigalaan, mga kaparintihan. Makauban ako sa literature evangelist sa unang panahon. Din, yampon ako nga madasigon ka mo ba, nagpadayon ka mo sa inyong pagmensahe sa paglakaw sa makabukiran uban paglapit. Dali pa kumagtusunahan, pagampot. Diyos Amahan, ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, ikaw ang Diyos sabi ni Propeta Moises. Naghami ako kanimo, pananian mo mensahe, at agim kaalam sa pagsabot. Na masabta na mo, magagiya ka na mo, samtang buhay pa kami, makapahatag ka na mo, pagtulunan sa pagkinabuhi. Salamat Lord, sa tanan sa ipagkamayo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaisunan, atong tunan ng sunan nga di bahin sa atong ano ang matarong nga tao ginakuha sa Ginoo. Ang Biblia may atong tubag ng sunan nga di naka-experience ako ning sunan sa mga panahon sa funeral services, mga kaisunan, daghay mangutana usahay problema nila mo ni labi na sayang sakop siyang banay nga din sa ikasaway nganong gikuha sa Ginoo nganong namatay daghan may mga bugoy mga dautan nga tawo wala man kuha sa Ginoo. Dili ako magatubag, ako ginandi ko magatubag na kundi ang balang kasulatan ang Biblia atong patubagon bahin na nga tawo nga matarong gipapahulay sa Ginoo, temporary pahulay na dili na ingon nga dayon yun sa tibok niyang kinabuhi kaya doon na pa may isikan life sa atong kinabuhi usahan. Muna atong tunan ng sunan nga nang ginakuha ang mga tarong nga mamatay nga no adotan wala man kwa. Ato ipatubag sa balang kasulatan sinulat ni Propeta Isaias chapter 57 verse 1 mga kaigsunan. Isaiah chapter 57 verse 1 din nagyon. Ang matarong mawagtang ug walay tao nga manumbaling nini sa iyang kasing-kasing. Ug ang mga tao nga maluluyon ginakuha walay nagmamalandong. Nga ang matarong gikuha gikan sa umabot nga kadautan. Mga kaisudan, gikuha siya sa Ginoo kaysa umabot sa unahan nga dunay kadautan diha itabo kaniya. Karon buutan siya nakita nimo. Ug nga mabot ang panahon na usab ang iyang dagan siya kinabuhi nahimo siya dautan. Mga kaigsunan, ang Ginoo nasad sa tanan sa kinabuhi sa tao busa ginakuha sa Ginoo ang tao matarong. Pinalangga sa Ginoo ang tao matarong busa ginakuha para dili siya mahimo mahalaag, dili siya mahalayo diha sa Ginoo. Gisip na siya sa Ginoo. Sumala sa balang kasulatan sa Isaiah chapter 57 verse 1 diri nagingon ang matarong gikuha gikan sa umalabot nga kadautan na mga kaigsunan nga duna di ay umaabot nga kadautan diha sa kinabuhi dunay kausaban busa gikan gisiguro siya gikuha sa Ginoo nga di siya moadto sa kadautan. Diri ta magkaigsunan atong ipadayon diri sa Ecclesiastes chapter 7 verse 15 diri na yun. Kining tanan nakita ko sa akong mga adlaw sa kakawangan adoy tawo matarong nga mawala di siya pagkamatarong. Dunay tawo nga mga matarong gikuha siya pagmatarong kay nganuman kay ang Ginoo nasayod na sa iyang unahan sa moabot sa iyang pagkinabuhi basi adunay kausaban basta gikuha siya sa Ginoo mga kaigsunan. Ato pada adunay tawo dautan naglugway siya iyang kinabuhi diya siya iyang buhat nga dautan. Tinuod mga kaigsunan na dunay mga dautan naglungyaw siya pero ang Ginoo ramay nasayod sa iyang dagan sa Ginoo. Apan katong tao
nga matarong nga pinlangga sa Ginoo, gisip sa Ginoo, gikuha sa Ginoo para di siya may agto sa unahan nga mahimong daotan nga. There is Ecclesiastes chapter 8 verse 14 at ipadayon ko na sunulat ni Haring Solomon. Chapter 8 verse 14 diri nag-ingon magsunan. Adunay kakawangan nga ginahimo sa ibabaw sa yuta. Nga adunay matarong nga mga tao nga kanila mahinabo sumala sa buhat sa daotan. Mga kaigsunan. Dunay mga tao nga matarong nga mitabo kanila sa buhat, sumala sa buhat sa daotan. Busa gikuha sa Ginoo ang mga tao nga matarong nga pinalangga sa Ginoo kay dili siya gusto mahinabo diha kanay mahimo siya ang daotan. Dini magaksyonan sa Revelation chapter 14 verse 13 diri magaksyonan lang ingon. Og nakita ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagyon, isulat mo kini, bulahan ang mga mamatay nga sukat karon, mga matay diha sa Ginoo, bulahan gayud, nagaingon ang espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ilang binuhatan mukuyog man kanila. Naaday asyuran magsunan kadiin kato nga matay nga matarong bulahan lis mingon ang Ginoo kay ang iyang binuhatan mukuyog man diha kaniyang o aron siya makapahulay na siya gikan sa iyang paghago mga kailan. Ana ang Ginoo magsunan. Gatanaw sa Ginoo sa ato sa tibok naong syuta nga diin dili siya gusto nga may hagtapawak sa daotan labi na kato pinili niya nga katawan. Diri nag-ingon sa Psalms 116 verse 15 magsunan diri ngon, hamili sa pagtanaw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Inana magsunan hamili. Pinalangga sa Ginoo kato iyang mga katawhan magsunan. Busa ang nangamatay nga matarong gikuha sa Ginoo kay sa unahan nasayo na siya moabot nga mahitabo sa iya magsunan. Primero private siya buutan kay niya dako na iyang raw nahimo na siya daotan. Sayang iyang pagkabutan. Busa siguro sa Ginoo kay nganuman duha may kapaingnan sa tao sa diha life after death o judgment magsunan. Duha ra kapaingnan. Imperno o kinabuhi walay katapusan magsunan. Adunay ikaduhang kamatayon. Busa atong gipatubag sa balang sulatan ang pangutana nganong gikuha ang mga matarong nga mamatay mga magsunan. Kay nasayo ng Ginoo sa unahan nga diin mahitabo diha kaniya mga magsunan. Busa sa pagbalik sa Ginoo sumala sa unang Tesalonica chapter 4 verse 16 mga dili mag-ol ang imong kasing-kasing na kay nag-ingon ang sunalat ni Santiago ni Apostol Pablo sa pagbalik sa Ginoo nga din ang nangamatay diha sa Ginoo iyang pagabanang diri sa 16 unang Tesalonica chapter 4 verse 16 diri nag-ingon kay ang Ginoo gayud mao ang manawag unya gikan sa langit inuban sa tingog sa pagsugo sa tanang punuan sa mga manulunda ug ang tingog sa pita ang Dios unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagabang mangod mga kaibigan. Inana ang assurance ihatag sa Ginoo alang sa mga katawhan nga nangamatay ngamatay. Dili tawagol mga kaibigan kay sip na mga kaibigan busa sa John 14 verse 1 din ngayon nagaingon, don't let heart be troubled, trust in God and also trust in me. Mingon ang Ginoong Hesus alang sa katawan. Don't let heart be troubled, trust in God and also trust in me. Mula may mga kasunan ang atong mga buhaton sa halig lamang natin sa Ginoo mintas nga buhit ta. Mingon sa unang Tesalonica chapter 5 verse 17 pag-ampo kamo sa walay paghuno. Free without ceasing magsun. Ampo sa kanunay mintas buhit ta. Kay ang Ginoo andam kanunay sa pagtabang sa iyang mga katawhan nga diin in time of trouble sa Nahum chapter 1 verse 7 mga kaibigan. Nahum chapter 1 verse 7 ang Ginoo may atong dalang panahon saksamo. Inautong mga kisunan nga din pinaagi sa atong mensahe sa mubo nga mensahe maghatag ato giya. Masaya na ibaluan nato ang dagan sa panahon sa dagan sa atong kinabuhi nga di ta mabalaka nga din ang atong mahal sa inigugma ipapahuway sa Ginoo temporaryong kapuhayan nga din pag-abot sa pagbanhaw iyang pagabanhawon magsuan adunay bagong lawas ipulis sa Ginoo alang sa iyong katawhan nga kaigsunan.
Nagingon sa John 3 verse 16, nagingon diha, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him cannot perish, but have an everlasting life. Ato lamang isalig nga to sa Ginoo. Bisan sa Diyos atong kamatayon, adunay everlasting life nga maangkon nato mga kaisyan. Di ta mag-ol, di ta mabalaka sa mahal natong mga inigugma nga temporaryong pupulay nga padayag sa Ginoo siya priority nga sasagwinan sa pagbalik sa Ginoo. Kaya nag-ingon diha, nag-in ug nabati ko gikan sa langit sa tingog, nag-ingon isulat mo kini bulahan ang mga matay sukad karon mga matay di sa Ginoo, bulahan gayud nag-ingon ang espiritu aron makapahulay sila gikan sa ilang magpaghago kay ang binuhatan mo kuyog man kanila. Salamat once again. God bless you.